Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si George. Itago lang ang akong address. Punto legal kini akong suliran. Kabahin kini sa kahoy nga nakaingon nga natumbahan og na-damage ang atop sa among silingan. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Dong George, na ako'y hangyo ni mo dong. Unsa man ala? Bisag unsay mahitabo. Bisag mamatay pa ko. Ayaw gyud nag-ipaputol ang mga dagkong kahoy sa atong tukaran, ha? Nga naman la? Basta, kay importante kaayo na namo ni lolo nimo. Sige la. Ako na isa nimo nga dili na nako hilabtan. Kisa pa nun? Ayo! Dong George! Naka nila sudong! Si Manoy David eh. Kadiat na eh! Ano siya ito, Noy? Dong, ay nagplano mag-uunta mi nga mag-expand sa among tugkaran ba? Okay ra nimo kung mo-expand mi kutob diya sa may kahoy. Amo bayad lang ni. Unya, na may mga kahoy, Noy. Kami libahal og paputol ana. Ayaw lang, Noy eh. Misadra ba ko sa kong lula nga dili na ako hilabtan ang kahoy? Bisag mo bayad pa kog dako. Bisag pila pa'y bayad, Noy. Pero digi ko. Nak, nakadungog kas balita. Naku na umabot ng bagyo. Mau ba, ma? Kinahanglan kita mga dami ni, ma. Naadto lang una tas giabang ang papa ni mo, oy. Aron dili tumabala ka nga ni atas layo inig bagyo. Suga atong bagyo, ha, eh. Kumusta ka taon dito sa ato, no? Mamauli din, tama. Para nga atong matanaw dito. Kung naunsa na itong bayan nato sa probinsya. Naagiri mga kadaot, yun ba? Dong! Dako, agberanan ninyo namo ani, oy. Saan eh? Nga naman, oy. Ang inyong kahoy natumba dito sa among atop. Naguba ang among atop. Unsa? Sa pagsulti pala niya adto, nahibaw na ko nga na siya laing tumong og gidumtan mi niya. Pero dili sad makatarunganon nga kami ang iyang pabayron nga dili man namo sa nga nagbagyo. Og unya, Unsa may plano ninyo? di pa na namo sa anoy nga nagbagyo. Unya, diha natumba sa inyong atop ang kahoy.
Pero gika man na sa inyong tugkaran, God. Inyo gihapon ang obligasyon. Unsa? Ay, nak, muhatag na lang taog para paayos ilang atop. Uy, para uwa na'y samok. Pero ma, Di ko gusto, gubot. Ilabi na gyud sa mga silingan nato. Munang sige na, muhatag na lang ta nila. sige ma. $5,000? Unoy, mara magin na makaya na mo, Unoy. Ug unta, maukin na ta. Para wala tayo problema managsilingan. Dili maayo ang mong atop parang $5,000, oy. Ha? Gamay ra kayo ni. Kuwang ra ni. Pero, mara ba na makaya na mo, Unoy? Mao nga, pasensya lang gid kaayo. Hoy, hoy! Hoy, unsa ninyo gibuhat? Ano yung manang giputol kahoy? Ako'y nagsugo. Gusto nagpasod ninyo? Wa may tao din eh. Wa may mapananghiran. Wa na lang kumananghid. Undangan na ninyo! Ganong ginhabdan man na ninyo ang among kahoy? Dili ko muriskog balik, George. Lisod na. Mubagyo lang ko usab doon. Kung po pamutlo ni namo tanan ninyong kahoy. Kaya kung biligya pa lang unta ninyo namo ang yuta, makakawarta pa mo. Dili pa gyud mo mahasol. Mong dili jud ko muundang hangtod nga musugot mong ibaligya ni namo. Unsa? Dako manggod ang yuta sa akong lula ug lolo, mao nga gidumtan gid ni Dave ang dapit sa mga naikahoy. Labi na, tungod kay may plano siya nga mo expand sa iyang lugar. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Amo ba ang obligasyon nga mobayad sa pagpaayo sa atop nga natumbahan sa among kahoy sa pagbagyo? Ikaduhang pangutana. Pag-abot na ko sa bahay, naa sa sod sa among tugkaran si Manoy Dave ug ang iyang mga tao nga gisugo niya aron sa pagputol sa maong mga kahoy. Wa sila gipananghiran kay wa kunoy tao. Pwede ba namo sila makasuhan ini? Ikatulong pangutana. Mihatag mi og 5,000 para sa pagpaayo silang atop. Wa niya ipaayo kay kuwang kuno. Pila man din among ihatag aron nga patas pod sa among bahin. Ikaupat og katapusan. Giingnan ko ni Dave nga dili mi niya undangan hangtod nga musugot mi nga ibaligya ang parte sa yuta nga gusto nilang paliton. Unsay pwede namong ikaso para dili siya makasamok pa namo. Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, George. Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Batanog. Ako, karong adlaw, ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto, legal, personal, mga emotional, atong mga pangutana, mga problema, ang mga nasubo din ha, ang mga naugtas sa ilang kapikas, ang mga gibiyaan, giabandonar, napasagdan, agoy, nalimtan, na block, na sin naman lang, na sin zone, unsa pa yung mga tawag na to dire guys, no? Ay sus, bahalag unsa inyong kahimtang dinhag, unsa inyong gusto makuhaan og tubag, na may mga pangutana, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor
Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw hinaot unta sa matag adlaw nga maminaw mo kadasig kalipay kalingaw inspirasyon ang inyuhang makuha aside sa mga pagtulunan kaalam kabahin sa medisina ug sa balaod. Kay sa mga medical nga pangutana, naaman sad si Dr. Rene Obra nga mutubaga ng inyong mga pangutana o problema. Ayun mo, kauwaw mo pa na sa inyong suwat. Nga no man, nagtuo mo, kamuray na ay problema sa kinabuhi. Kaming nagsigig tambag diri, okay rahoy guys, dili yun na tinuod ha. Asta kami, na ami mga gisagubang, giagian, kitang tanan, asa ta nagkalahi-lahi, dipindis pagda, no? Giunsa na to pagtratar ning atong problema, kung kibaw ta mo da, kibaw ta nga mahumani, kibaw ta mo mangitag kasulbaran, dili ta magmaoy, dili ta magsigig tunganga din ha, nga puro na lang negatibo atong huna-hunaon, magkahuna-huna na tagpasakit sa atong kaugalingon na problema pa ta, pasakitan pa na to atong kaugalingon, di yun na maoy solusyon. No, guys, never resort to harming yourself or even thinking na ang kasulbaran aning tanan is kung mawa ka aning kalibutana. That is a very, very selfish, no, nga paghuna-huna. Timan dili rabya ikaw aning kalibutana na ay mga taong naghuna-huna nimo, nagdepende nimo, naghigugma nimo, nga nagfeel nga importante ka. Ayaw gyud og paghuna-huna nga nag-inusara ka. Ako pa nimo, pamalandong, look around you and you will realize, no, kung kinsa ang naa para nimo sa panahon nga nagkinahanglan ka o kinsa tong mga naara dito nga way hinungdan nga may lagkalipay unyag kasakit kalisod na uy asa man ni sila amang man nga duman aw di kita mo keep ato nila guys, no? Ato ang letter sender karong adlaw si George. Si George nagpadani sa iyahang suwat pinaagi sa kini ang akong suliran official writers page. By the way, a big shout out and a big thank you sa tanan nga nag-like ug nag-follow sa kini ang akong suliran official writers page. Guys, up na ang ako ang official page which is Attorney Elaine Tantengco Bathan. Please like ug follow also my Facebook account Elaine Tantengco Bathan. And don't forget to like and follow DYHPRMN Cebu sa ato ang Facebook account para makapaminaw mo sa mga nagkalain-lain natong programa. Matag adlaw, dili lang kaning kini ang akong suliran. Kaning iyahang problema, no, kabahin ni silingan kay ang ilahang manggong atop nadaot kay natumpag na natagak ato, no, mo ato napaminaw sa drama kaganina na ay natagak nga kahoy, no, unya nagkaaway na gid noon ni sila sa ilahang silingan tungod ato. So unang pangutana, amo ba ding obligasyon nga mobayad sa pagpaayo sa atop nga natumbahan sa among kahoy pagbagyo? Okay. Sa balaod pa ni class. Sus, favorite kini sa akong mga estudyantes, obligations and contracts sa San Jose Recoleto School of Law. Kung katudlo man taning subject no, na among gutay gitawag na fortuitous event. Okay? So, ang usual yun nato nga kung pananglitan, no, ng atong mga butang o kita, makaguba ta, makakosta og damage, makapasakit ta, whether gituyo nato or wala. Mubayad yun ang danyos. No, we will be responsible for the repair. Unless, ang kaning mga pagkahitabo, ang hinungdan ani, kanang gitawag natong fortuitous event. Legal term na guys, fortuitous event. Though that which is inevitable, dili kapugngan, no? Dili nimo matagan, kanus ang mahitabo, di nimo mahibaw ang mahitabo siya, or kung makibaw manggani ka, nga padung or mahitabo siya, di nimo kontrolado, or di nimo mapugngan. No? That which is inevitable, that which cannot be foreseen, or which, though foreseen, is inevitable. Dili nimo mapugngan ba nga? Kanya panisama, simple, bagyo. Kanang bagyo, kibaw kang mupadung siya, no? Pero, mapugnan ba din na ni mong bagyo? Dili pwede manirado may pultahan para di ta maigog bagyo. Dili na siya ni mo mapakitan. Pero there are things also that maybe within our control nga pwede na to nga malesen ang damage kay kibaw ka
nga padung na siya. One of which is kung kibaw ka nga kaning kahoy, kaning branch of the tree, delikado ni siyag mo bagyo nga dapat ato ning putlon kay naay padung bagyo nga kusog-kusog, then ato untang iputol. Now, kung pananglitan ingon ana ang sitwasyon, no, naatay gamay contributory negligence, posibleng makapanubag taan na, or kung giingna nakadaan nga, oy, putlagon ng inyohang kahoy, kay nilabang na yan, delikado kanya, wa ni mo buhata ka na. Pero, kung wa lang yun, okay pa to, niya, di man yun takatagan sa panahon, natipak, no, kay pwede na yung kusugawa, taka pangandam, kaya giingon, signal number 1 na, tray man di ay ning abot, no, so mga ingon ana, di yun na liable. So, it will depend on the situation, ha, but generally, kung fortuitous event, di yun na liable. Ikaduhang pangutana, pag abot na ko sa balay, naa sa sud sa among tugkaran, si Manoy Dave, ug ang iyang taw, nga gisugo aron ipaputol pa ang among mga kahoy, or ang maong mga kahoy. Wa sila panang hiran kay wa kunoy tao. Pwede ba nako silang makasuhan? Aw, pwede sad yun. Kaya di masad mo pwedeng manood og tugkaran sa balayng diliin nyo. No? Mangayo sa gyud tanaw, mangayo sa gyud katahuran. No? Musugot ba silang mupasod na to or di? Di ta basta-basta musud sa tugkaran. No, nanangit sa gyud unta siya. Dili pwede, no? So, of course, you can ask or you can sue for trespass to dwelling. Ikatulong pangutana, nihatag mi og 5,000 para paayos ilang atop. Wala ni niya ipaayo kay kuwang kuno. Uy, pero gidawat ang kwarta. Gagyon sa man to. Pila man ding angay namong ihatag aron fair na lang pud namo. Atong tanawon kayo no, pada man yun nga if dili gyud ka mo hisadan, kana agi na lang yun nagtabang out of the goodwill and goodness, kay kung di gyud mo obligado, sakto na gyud tong 5,000, no? To me, kay pila man ding atop unsam di ka grabe pud kadako ang damage. Nisulti sila ninyo, musulti sila kuwang yan, nisulti sila pila gyud tanan-tanan, kay para atong masumada kwintada, no? Kung makiangayon ba o sakto ba or naba sila resibo, kana nga wa nila gipaayo, okay pa siguro sila ng atopa, no? Nga ingon ana lang. So, di siguro na ingon ana ka seryoso. Kay, di mo tamhadlok daig tinguan. Kay, nagsigira man, di ba man kanila gipaayo, okay ra, gamantinir man ka sila ana. Aw, pasagdi lang sa anak sila. Kay, kung naa sila mapakitang resibo, nga ato pong mapamatudan, nga ma-prove po nato, nga negligent ta on our part, or we are at fault, no? Pwede sigurong dungaga na to gamay, pero dili gani, pasagdi lang sa anak sila din, huwag nila gipaayo, no? Kita pa'y maputima ng ilang ato. Sakto na tong 5,000. Ikaupat, o katapusang pangutana, giingnan ko ni Dave, nga dili mi niya undangan, hangtod nga musugot mi nga ibaligya ang parte sa yuta nga gusto nilang paliton. Tuara, naranglaay. Unsay pwede namong ikaso para dili na siya makasamok pa namo. Maudi ay, gigamit na lang na niyang rason ang kanang pagkaguba silang atop kay naaday say laing tumong. Naranglaay din ha, guys, no? Doy, klaro kayong bad faith na ni siya. Hosto na tong 5,000. Dili pa gani siya adtong sa barangay, silingan mangyud mo, ipatawag na siya kay harassment na nang iyahang gibuhat nimo. Di ka niya lungan nga naman kay naday siya laing interes. Dili, kay awa ha, kung inaana ka importante or grabe ang pagkadaot sa ilang atop good na. Number 1, mo protektar nas init. Number 2, mo protektar nas uwan. Number 3, mo iprotektar nas uban lain-lain pang mga elemento. Unya, di ni mo ipaayo. Ka-importante anang atop sa panimalay. So, baligwa ra to. What to? I really think diliin anak ko ang damage. Gigamit ra na niya. Blackmail may tawag, ane. Di man ni pwede, no? Ipatawag na siya aron maundang na siya ug mahusay mo. Klaro. Kay lain ang iyahang motive, klaro kayo lain ang iyang tumong o iyang intention. Okay?
para mahusay mo. Kani sa usahing ubang taon no manggamit gyud. Nakakitag opening naghimog lang isyu. Paitag yun. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo nga pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, tinhiga po sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.